Valentine's Day. Magluya man. Gusto man na. Ha? Mga igsuon, sa ako nagikaingon karong adlaw sa ulog sa simbahan, ang pangili ni San Cirilo, usa ka munghi, o sa igsuon nga si San Metodeo, usa ka obispo. Kining duha ka mga santos, nahimo silang apostoles ngadto sa mga Slavo sa lugar nga kundiin dili mga Hudiyo. Natawo sila dito sa Greece, unya nagmatinod-anon sila silahang pagsunod kang Kristo. Ilahang gisangyaw ang maayong balita, naningkamot sila sa pagpuyo ni inis lang kinabuhi, dili lang sa pulong ang ilang pagsangyaw sa ebanghelyo, kundi ila kining gipadayag sa buhat. Sa pagkabati nila sa maayong balita, sa pagkabati nila sa ebanghelyo, mituo sila kang Kristo. O ang ilang pagtuo, ilaha kining gipuy-an, diya silang kinabuhi, o misulod sila sa pagpangalagad sa Dios o sa katilingban. Mga igsuon, diya sa unang pagbasa itong nadungog, sa paagi kun unsa o kanusa misulod ang sala sa kalibutan, o sa unsang paagi kini nakasulod diha sa kinabuhi sa tawo. Nasayod kita nga, ang kalibutan hinimo sa Dios. Ang tao hinimo sa Dios. Iyang gibuhat ang tao para kaniya. Ug sa iyang pagbuhat sa tao, iya kining ipasidan-an. Gawas nun kamo sa pagkaon sa mga prutas nga kung gibuhat, gihimo. Apan ayaw lang gayud pagkaon sa bunga, sa kahoy nga makapaabli sa inyong galamhan. Gitagaan niya freedom ang tao sa pagbuhat og maayo, dili freedom sa pagbuhat og dautan. Apan ang tao nagpakita sa iyang kahuyang, pinaagi sa iyang pagpamati sa linla sa demonyo. Gilinlas siya sa demonyo, kaya ang demonyo dili buot nga ang tao adunay luna sa gingharian sa langit. Munang ang demonyo misupak sila sa kabubuton sa Dios, gitambog sila sa imperno o ang uban sa kalibutan. Apan wala niya tagay address ang mga demonyo nga iyang itambog sa kalibutan. Ug tungod sa kalagot ining mga demonyo, ilang gigamit ang tao aron makabalo sila sa Ginoo. Mao na ang tao nagpalinla sa bitin o ilang gikaon ang bunga sa kahoy nga makapaabli siyang galamhan. Ug didto sugod misulod ang sala, o dili kay ang sala lang ang misulod, kundi ang kamatayon misulod sa kinabuhi sa tao, o ang tao nahimulag sa Dios, nahimulag sa grasya o gugma sa Ginoo. O sa iyang pagsupak sa kabubuton sa Dios, sa iyang pagsupak sa kasuguan sa Dios, ang tao gibutang sa kalibutan, ipapahawa sa paraiso. O iyang giingnan nga mag-antos ka, magkaon ka sa bunga sa imuhang mga singot, pinaagi sa iyong pagpaningkamot. Apan bisan pa man ang tao na himulag sa kiliran sa Dios, ang Ginoo padayon gihapon nga naghigugma sa tao. Naningkamot gihapon ang Ginoo nga mahibalik ang tao diha sa iyang kiliran. Sa unsang paagi niya kinigibuhat? Una, nagpakatao gayud sa ning kalibutana. Siya mismo ang mianhi sa kalibutan, aron siya mismo ang mangunay sa pagdala kanato diya sa matarong. Siya mismo ang mangunay sa pagluwas kanato. O sa iyang pag-anhi ng kalibutana, iyang gitukod ang mga sakramento nga mao'y makatabang kanato sa pagbalik sa itong kaugalingon, sa itong kinabuhi diha sa pagkabalaan. Ang sakramento maghatag kanato grasya, magtabang kanato nga mahibalik kita ngadto gayud siyang kiliran. Ug usa sa mga sakramento nga gitukod kanato aron mahibalik atong pagkabalaan, aron mahibalik atong dignidad isip mga anak sa Dios, mao ang sakramento sa kumpisal. Na kung diin adto tuad dito nagpaabot ang Dios kanato, nagpaabot siya sa atong pagbalik ngadto kaniya.
Munang ang salmo karon nagpahinumdum kanato. Nagkanayon ang salmo responsoryo, bulahan sila kansang sala gipasaylo. Bulahan kadto mga tao nga naghinulsol sila mga sala. Bulahan kadto mga tao nga nakaamgo nga sila makasasala. Ug bulahan sila nga mapaubsanon nga midangop sa sakramento sa kumpisal aron sa pagpangayog pasaylo sa Ginoo. Kay ang Dios magpasaylo gyud kaniya. Ug sa ingon ni ana, ang tao nga nahimulag gikan sa kiliran sa Dios, mahibalik ngadto sa kiliran sa Dios, pinaagi siyang grasya ug gugma. Ug diya sa ebanghelyo atong nadungog, nga si Kristo, ang Ginoo mismo ang nag-ayo sa mga sakit sa mga tawo. Aron sa ingon, ang tao mahibalik gayud ngadto kaniya. Iyang gipakita ang mga milagro sa kalibutan, iyang gipakita ang mga milagro sa tao aron ang tawo motuo kaniya ug mosunod kaniya ug dili na gayud mahimulag kaniya sama sa iyang pag-ayo sa usa ka tawo nga bungol ug amang. Iyang giayo, iyang gikulkog ang dalunggan sa tawo aron makadungog ug iyang gihikap ang dila sa tawo aron makasulti. Now dinhi atong tan-awon nga kita gitagaan og duha ka dalunggan sa Ginoo. Sa unsang paagi nga kita gitagayang dalunggan aron makabalo kitang mamati sa pulong sa Dios. Nakabantay mo, duha ka dalunggan ang gihimo ug usa ka baba ang gihimo. Ngano man, gihimo kini sa Dios aron mamati kita pag-ayo sa iyang mensahe o sa pagkabati nato sa iyang mensahe. Ang atong baba musulti niini, musangyaw niini di sa katilingban. Aron kitang tanan makabati sa mensahe sa Dios, magkahiusa diha sa tuang pagsunod kaniya ug maglakat diha sa matarong nga dalan. Maglakat subay sa kasuguan sa Dios, maglakat subay sa pamaagi sa Ginoo. Ingon ana kamahigugmaon ang Dios kanato. Nga bisan sa itong pagkahimulag sa iyang kilid o sa iyang kiliran, wala kita niya pabayi. Bisan kita nakalapas o makasalanan sa Dios, bisan nakabuhat kita o makalapasan ngadto kaniya, bisan nagmaluibon kita ngadto sa Dios, ang iyang grasya, iyang gipadagayday alang kanato, ang iyang gugma, iyang gipabati kanatong iyang mga katawhan. Aron sa ingon, kita kanunay nga makaamgo nga anaa ang Dios nga naghigugma kanato, anaa ang Dios nga nagamuma kanato, sugod pa sa sinugdanan. Ug siya nalingkamot nga mahibalik kita kaniya sa iyang gugma o grasya. Pinaagi sa mga sakramento ngayong gibuhat ining kalibutana nga naghatag kanato o nagtabang kanato sa pagbalaan sa itong kinabuhi. Ug ipasidanan usab kita sa mga pagbasa karon. Inubanan ni San Cirilo ug ni San Metodio nga makahimo gihapon kita sa pagsunod sa Dios bisan ana pa kita sa kalibutan, makahimo lang gihapon kita sa pagsunod sa Ginoo bisan taliwala sa mga pagsulay ning kalibutana. Makahimo gihapon kita sa pagtuman sa iyang kabubuton bisan tud kita nahimulag sa iyang kiliran. Pinaagi sa pagpaningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing Dios nun sama sa gibuhat ni San Cirilo o ni San Metodio. Parihas sila nato mga makasasala, parihas sila nato mga huyang. Apan, ang ilang kahuyang, wala nila gamita, aron sila mapukan, hinunua, diha silang kahuyang, nakabaton sila og kusog, sa pagpadayon, sa pagsangyaw sa mayang balita, sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo, o wala lamang kinila paminawa, kundili, ila paging gigamit ang ilang baba, aron mulapnag ang ebanghelyo sa Dios, diha sa katilingban, o ila kining gipuy-an, diha silang kinabuhi. Busa makaigsunan pud ni Kristo atong pangayoon ang panabang ning duha ka santos, ning duha ka managsuon nga nagpakita og mayong panig-ingnan, nga nagsunod sa kabubuton sa Dios, nagsunod sa mga pagtulun-an ni Kristo. Ug aron sa ingon kita usab, mamahimo sa pitang instrumento sa Ginoo. Gamiton ta ang atong duha ka dalunggan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Gamiton ta ang atong mga baba aron atong isangyaw ang mensahe sa Ginoo diha sa tumakasilinganan, diha sa tumakaigsuunan, o diha sa katilingban. Amen. Palihog manindog.